Mga classmate, good morning. Kaduha na nga adlaw karon mga classmate nga nagtaot ko og tiles. Kato mga bago pang katulong Masam Carpenter. Ako itulo sa inyo tanang sekreto sa pagtaot sa tiles mga classmate. Kay kini gamit gini ninyo. Katong kinaraan nga pagtaot sa tiles, unsay kalainan sa bago. Katong bago pang katulong Masam Carpenter. Akong itulo sa inyo ang tanang nga sekreto sa pagtaot sa tiles mga classmate. Kay kini magtaod og tiles mga classmate, simple ra kini sa tanawon. Pero sa aktual na mga classmate, dito kita maglisod sa mga adjust sa ihang tiles. Ang importante yun mga classmates sa layout. Ang una atong buhaton, atong yung levelan ang tibok area. Kining upat niya kakanto. Pag humantog level mga classmates, atong kuhaon ang kinanipsan. Dito ta magkuha og base sa kinanipsan. Mao na niyang nylon mga classmates diri sa tubangan. Paingon dito sa tumoy nga poste. Dito sa last nga poste. Ini nga nylon mga classmate, mo na itong guide mga classmate. Dili na to ni kuhaon hantod dita mahuman pag tiles. Ako ipakita sa inyo karon, giunsa na ko na siya. Dito sa atbang napoy nylon akong gibutang dito, base dire sa akong level. Dire nga level nako mga classmate. Ako na po siyang gibutang nylon. Paingon dito sa tumoy, sa pikas poste. Dito nga poste. Kay mo na i-guide og magtaod og tag tiles mga classmate. Ako ipakita sa iyo ang guide. Mo na ang nylon nga akong guide mga classmate. Kini. Paingon dito sa usa ka nylon ako dito sa atbang. Kadalir na to mga classmate. Ato ginasay taod ang nylon para dili buduyan ang atong piling. Ang ato pagsugod sa pagtaod sa tiles. Kinahanglan naka-eskwala gyud sa dire paingon dito. Paingon dito sa pikas nga wall. Kaya di na ito ma-perfect o eskwala mga classmate. Dire ta mabikil. Dire nga side. Kini nga nylon mga classmate. Kung mabikil na itong eskwala mga classmate, sa atong pag-starting sa pagsugod, mulapas na siya sa nylon mga classmate, di na siya musunod sa atong guide. Kaya akong padagan sa pagtaod mga classmate, dili ko dire kapaingon. Kaya na mga haligi. Dire ko nga linya kasugod. Kini nga linya. Paingon dito. Ang akong setting sa tiles mga classmate 1 inch. Daya akong mixing mga classmate 1:1. Usa ka sako nga simento, usa ka sako nga painsan. Pero pwede ra isa ka sako nga simento mga classmate ug duha ka sako nga painsan. Pang finishing nga masa. Mao na yung kinaraan nga pagkataod sa tiles mga classmate. Kinahanglan og ceramic tiles ato gyud siyang humulan og tubig. Dayon ato sa ipatulo unya na to itaod. Ang sa una mga classmate, ang kinaraan nga tiles nasa marka sa karton mga classmate. Nakabutang dito nga ihumol sa siya. Dayon nakabutang dito ang mixture sa iyang setting. 1:1 ang nakabutang mga classmate. Pero karon wala na. Kasagaran China na ang tiles karon. Sa una Philippine made pa mga classmate. Pero og ceramic tiles mga classmate, simento ra gyud og painsan atong gamiton. Kasipod ng tagiya. Kaya ato pa nang gamitan adhesive mga classmate, doble na. Napatay setting, gamit pa tag simento. Napagay adhesive. Patong adhesive mga classmate para to sa granite. Kay simento atong gamiton sa granite, di gyud na siya mopilit. Kay lahi ang adhesive o simento. Ang simento mulutaw iyang tubig. Dayon pag ugas sa simento, dili siya mokontak sa granite. Di para sa adhesive mga classmate, nga di mulutaw ang tubig. Akong testingan og itsa og lansang ang kinaraan nga pagtaw sa tiles mga classmate og nakagunit ba. Kini ang bag-o na kong gitaod karon mga classmate. Bungol siya mga classmate kay bag-o pa man. Okay, wala pa kasi ng simento. Diri ta sa akong gitaod gahapon mga classmate. Tagingting kayo ang tiles mga classmate. Nakapilit din siya. Mailan na to ang tiles nga di makagunit mga classmate. Kaya atong dukdukon, magkagulko lang siya. Bagting kayo mga classmate. Wapog yapon ang kinaraan nga pagkataod. Parehara gyud sila sa binago karon.
mas dali pa trabahon. Pitan ako na sangkog tiles mga classmate. Sangko ni nako karong adlaw. Pwede ra palita atoy karas mga classmate para makahungaw ang hangin. Ang akong spacer mga classmate, unong walansang. Kada human atong taon mga classmate, makahumatag isa ka linya. Ato siyang anamon og limpyo mga classmate. Pag ato na matumban mga classmate, mo na siyang mukagalkal. Kay mao pay pagkontak sa simento ug sa tiles mga classmate ato matumban. Mubuwag na siya basta bago pa natong kitaod. Pwede ni siya makaugma atong tumban. Kini magtaod tag tiles mga classmate, bantayan gyud nato ang mga groove. Kang tiles dili pre kadagko. Kinahanglan gyud nga nagi say gap. Kay para maka-adjust pa ta. Kaya di na ito butagap mga classmate. Ang kananya mga group, di na magtunong. Kaya di na mo ma-adjust. Kinahanglan yun, ato siyang gruban. Ato siyang butagal ng spacer. Sa sunod ako mga video mga classmate, ipakita na ko sa inyo kung saan pagtaod ang granite. Katong kinaraan og bago karon. O kung saan ang likod, o kung saan ang tipid. Pag-spread ato sa minasa mga classmate, ato siya manamanaon nga igo-igo ra siya. Kay pag tao dito sa tiles mga classmate, dili kayo hugaw dire. Kini manggawas niya nga sobra. Papareha ni karon mga classmate. Nga igo ra sa murag ni label dire sa tiles. Pag flat ato sa tiles mga classmate, igo ra siya mo dapat dayon mo gawas ang iyang mga sobra. Ay nga na ra mga classmate. Naman-human na akong tiles mga classmate. Mga cutting na lang ang kulang. Adira ako itong video mga classmate. Kung nagustuhan niyo akong video, subscribe lang. Salamat. Thank you.